the point. Ato ng uban karon mga kasamang information officer sa Office of the Civil Defense 11, Sir Ezra James Fernandez. Sir, maayong buntag, sir. Maayong buntag ganyan tanan, maayong buntag. Yes po. Sir James, maayong buntag, sir. Straight to the point, mangutana lang mi nunot sa sagunson nga pag-ulan dinhi sa atong rehiyon. Kumusta, sir? Unsay latest data ninyo diha, sir, na mga lugar nga nabahaan or naabay na makwit, Sir James? Yes, again, we have experienced moderate to heavy dala tungod sa ito ang nasinati weather system, which is intertropical convergence zone. Again, for information, kanimo kini north and south na hangin nato within our globe, no? So since these winds mag-meet ni sila, which would bring kusog na pag-ulan, and apektado kining Davao region kagabi. So basically adunay monitor na po, no? Adunay pipita pa just nati gayud kusog-kusog na pag-ulan. This is mo kini ang Davao City ug ang Davao de Oro, no? Specifically sa municipality of Mako. So as per observed, no, sa mga nadawat ng mga report karong buntaga, adunay 10 ka mga barangays sa pinakasati above angkel or kanang taas-taas gamay sa mga angkel wherein na-report kagabi napipila sa mga president na may Governor Pasiano Bangoy Agdao District, no? So isa sa mga nemo action sa tuang Davao CDR mo is nag-deploy ko sila urban search and rescue team to capture to mga course nga nadawat nato on mga na-stranded. Also sa Mako po dahil na Davao de Oro, doon na po ipipita ka mga residente gi-conduct po evacuation. Preemptive evacuation. Actually, nagpagawas po nga ito ang MDR mo Mako advisory nila kagabi kung sa ilahang gi-awhag or giingnan ng mga tao na to conduct evacuation po. O ila pong ginikaya pag-conduct o force evacuation. Well, in fact, karon makatawan karon mostly sa ila nakauli na mga panimalay because subsided na po ang mga flooded. So basically kani sa Davao City and sa Mako Davao de Oro is most of it kay ano na siya urban flooding or street floodings niya atong nasin. All right, thank you sa data, Sir James. Salamat kayo, sir, no? Sir James, unsa ba ni kining ato ang nasinatian karon? Nabay taliabot nga bagyo unsay nadawat ninyo ng info karon nining ato ang lakad sa panahon, sir? As reported by the UST Pag-asa, no, wala niya obserbahan low pressure area within the Pag-asa monitoring domain or sa tuang area of responsibility diri sa Pilipinas. Okay. We should be still mabatantayon tungod aduna gyapon may mga weather systems na masinatyan labi na kaning intertropical convergence zone kung asa nagadala og moderate to at times heavy rain, no, na nagakos gyud og flooding and also ang landslide diri sa tuang Davao region, knowing, no, na isa kini sa mga grabe gyud nga hazard sa tuang Tibok region. Okay. Michelle, thank you. Sa recent, sir, nga update sa Pag-asa, still, intertropical convergence zone makaapekto gihapon sa atong rehiyon, labi na dinhi sa syudad sa Davao. Sir, ang imong panawagan, pahinumdom, sir, sa publiko na minaw karon, Sir James. Yes, so isa po sa mga paimangno, labi na ito ang Regional Director Office of Civil Defense. Again, mamako kitang padayon na mag-monitor sa ito ang area of responsibility. Through our science-based or mga warning agencies nato nakapagawas na kanunay o advisories, alerts, mga painumdum na kung sa mga pagabuhaton na anak tanan, no, sa social media. Iko na nato basahon atong comprehend atong buhaton, no, dili lang kay atong basahon. We need to take action because again
as residents of Davao Region, we need to become proactive, no? Na dili na ta kita maghulat na kung unsa pay dapat buhaton sa gobyerno, ba't kita mismo kung makabalo kitang adunay pagsaka sa tubig sa mga area dool sa river channels, no? Kabantay ta sa tubig, kita mismo magtak na taog preemptive evacuation. Ug also katong mga residents nga dool sa tuang landslide prone areas, ng mga bundok na area, no, kung magkusog sa gunson na pag-ulan, dili na ta magulat pa na adunay pag dahili, no? Dapat kita mismo na makabalutan na when to evacuate, no, or magato mismo sa atong mga evacuation center. And also would like to remind, no, na i-follow yun po, no, at mga social media na accounts sa mga warning-based or science-based warning agencies para makabalutan kung unsa gyud ang mga updates sa alpat sa itong panahon.